Maayong gabi, ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Hugot nga gipatuman sulod sa Cebu South ug North Bus Terminals ang mga protocols nga gilatid ni Gobernador Garcia aron masiguro nga luwas ang pagbiyahe sa mga pasahero padung sa probinsya sa Sugbo. Giawhag usab ang tanang mga pasahero nga sa sulod lang gayud sa terminal mosakay. Hapsay nga gipatuman sulod sa Cebu South ug North Bus Terminals ang mga protocols nga gilatid ni Gobernador Gwen Garcia aron masiguro nga luwas ang mga pasahero. Kahinumduman nga miisyu og kamanduan si Garcia nga kinahanglan sa sulod na gayud sa terminal mosakay ang pasahero sa mga bus, minibus, vans ug taxis. Kini aron masiguro nga wala naghuot sa sulod sa sakyanan ug nagsunod nga ablihan ang mga bintana sa mga sakyanan. Matod ni Carmen Quijano, ang tigdumala sa mga terminal sa lalawigan nga gamay na lang kaayo ang mga nadakpan nga nag-overload nga mga bus. Gani, nakaanam-anam na og adjust ang mga pasahero nga sa sulod gayud sa terminal mosakay ug dili sa daplin sa dalan. Strikto usab nga gitan-aw sa mga kawani nila ang mga bus sa dili pa kini mogawas og ang pag-issue sa trip ticket. Daghan kayong na-educate, no, labi pa tong mga pasahero nga digid musod. Nya gani last Saturday, daghan kay tag pasahero. Pertig yung daghana. Nya so many buses nga nisud jud. I hope nga kaning tanan, kaning implementation sa atong gobernador, madangat jud sa atong mga pasahero nga we have to come. Anhigud sila mo sakay sud sa terminal. Kayuhan ra maning tanan. Samtang anam-anam na usab nga gituman sa mga driver sa air-conditioned nga mga sakyanan ang pagsuot og personal air purifiers. Giisbog ni Garcia ang pitsa sa pagpatuman sa maong pagsuot sa mga air purifier ngadto sa Agosto 25 aron makapamalit ang mga operators niini. Matod sab sa gobernador, ang operator sa taxi ug bus mao ang mopalit sa purifier ug dili ang driver. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. At ang iyang uban pang mga kasayuran, pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.